Gitripingan ko lang ni para magamit usab ni ako ara ning gi-recycle mga gayses. Butangan ko lang sa gawas para in case pananglitan kung mataymingan close ang office shop, basahon ra nila ang nakadikit na nakapilit sa roll up. For more inquiries, gigamit ko lang sab ning mga extra mga bond paper diri gunting, pentel pen, dako na scotch tape ug double-sided tape. Nagsulat ra gud ko og igo mabasa og masabtan nila para sab dili sila malain sa amoa. Kung gusto sila magpa-home service or inquiries, kontakon ra nila ang mga contact number na akong gisulat sa bond paper. Ako lang gud gilukop og papilit sa scotch tape ang bond paper para sab dili siya mabasa dayon sa ulan. Pagkahuman, gidaw nako ang roll up, dayon gipapilit ang gihimo nakong friendly reminders para sa mga customers. Mga barato ra gyud amo ang unit diri garantisado pa makahangyo pa gyud ka. Located ra ni diri sa Tikalo Ochoa at bang sa Madyaw Kadyaw ug tupad sa Motor Ace. Unsa pay gihulat nimo diha ayaw na pagduha-duha ani na.